Hutda na kaon! Daghan kayo kag mga kuan karon ay mga kaning mga bag-ong nga stocks. Kaning undahan ko ano yung Anime mabonggi ka anime. Kinahan ko ano kaayo men mo. Kana gid Ganahan me. ito anime. Ay pila man siya men. Uy, pangyo ako pa. Sure mo tagal ihapag na ko anime men. Kinahan kay ko ni mo. Men. Ganahan dito. Kani siya. Kuna men. Ti. Milk tea. Ala, uy, ganahan. Ti. Abusaran pahimuslan o gamiton ka sa mga taos palibot nga way konsensya. Mangingilad mang gamitay og maro sila, nangitara sila og mabiktima. Bisag pamilya o suod ni mong higala, di gihapon na ngayon na magkumpiyansa. Abusaran ka sa mga walay konsensya. Labi Hoy! Sa Imuha man yung mga saging, di ba? Imuha yung mga saging. Inyuhan eh. Ano nang hilabot mang kadiha? Ikaw bitaw no? Ikaw yung tiga-diari para mag-CR sa ako diha sa pikas. Dahil pagkahuman, nang hilabot ka ning amo ang mga decoration diari. Inog namang good niya, kumalata ko di man ako. Bisan pa kay decoration na siya. Gutom naman kay Fermin niya, wala man kay paslag-snack sa amo. Nang wala ko saging. Snack di mo gipangita. Ano ka naman yung saging nga namin dagan sa sulod? Oh, hutda na kaon. Kana na rin mo si reklamo kanina pa. Ibalik ng saging. Ambe, paulaw ko sa akong amiga. Talagsa rin magkita. Dayon, imuha pa kung makaulawan na rin. Kana lang saging. Buhay na iba na pagkakon. Ayun na saging. Di mga hotdog kong pang snack, be. Nalagani oh. Snack di mong gusto. Hala, hutda na. Ambe ng saging. Kaya ibalik pa na namo diya. Para na silang dekorasyon. Wa pa nang human ang ilang activity dari. Ambe na boy. Ambe. Ang duha. Ambe. Uno. Boy. Ambe boy. Pagdali na po. Kung saan nung rasa malarga na ito. Kayo pa ito kay. Pasensya ka dito. Ano niya mendo? Uy, di mo ako. Uy. Ambe ng saging. Ambe ng saging. Hala, ikaw bitaw no? Kalalain ka ikaw boy. Ulaw pa ayaw ni ma'am boy. Boy, maluoy ka boy! Boy! Action! Boy! Isa, oy, paggawas mo. Tanawan na, Bemo. Tanawan na ninyo ang mga saging. Ika na diya pagkahuman. Inyag. Uy, di